Sinukmagay kadalanan na nakuhaan sa video. Tanawa kini nag-viral nga kuha karon na dapit kini sa TESDA diya sa may flyover sa Barangay Lahog sa gipost ni Rashid Limcho kining eksena sa Sumbagay tali sa traffic marshal ug sa kabal-habal driver. Giuwang na lang sa motorista ang maong motorista o traffic enforcer. Ang duha aron mahunong sila. Matod sa Cebu City Transportation Office, violation sa driver ang paghunong sa no stopping sign. Gidakop siya sulod sa Cebu IT Park. Naglagot kini o midakop kaniya sa maong niyang gisuklan awhag sa CCTO. Kung madakpan sa traffic violation, dili mamersonal kay trabaho ra kini sa traffic enforcer. Samtang sa enforcer, tambag nila ipatigbabaw ang pagkakalma o dili ipalabi ang garbo o kainit sa ulo.